Wah! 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 Mati. Tarik. Mati. Tanggap. Tarik bergerak Kristo. Mati. Hindi ito. Ako siya ba? Sa gilaw Kristo. Kar ko kapili pepo. Ano? Putira ako. Oh. Sakit pala dulu. Pinawin natin na. Pinatlonin na. Ano siya baru? Paano? Ano ko? Ano? Kapili siya pepo. Bangun. Hoy! Bangun. Ah! Lari sa gilaw lari ton. Sa gilaw no. Bangun. Bang. Napisang bari yan. Namakan ito kukurangin na. Hindi naman. Ako siya naalala na po, hindi. Sanggang. Lili! Oh. Hindi. Lagi kiwi sih dah. Lagi kiwi nanti. Lagi kiwi dah loh. Ba't ipitin ba? Pinong kandang. Aku tumapi sampai na lang. Aku tapi buat anak aku tu. Bangun. Bangun.